Naa sa episodos, no? Sumpay kini sa atong niaging gisgutan, episodos 1 ug 3. Karon ang atong isgutan is episodos 4 paingon sa 10, mga igsoon. So dili na kini bag-o alang kaninyo apan ang Dios kanunay labas ang iyang pulong buhi kay kini iya man nga giginhawaan. God breathed His word, mga igsoon. Sa gingan dinhi sa episodos 4 paingon sa 10, apan dako kaayo ang kaluoy ug gugmas sa Dios alang kanato. Bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini sa Dios aron sa umaabot nga mga panahon ipakita niya ang naghingapin niyang grasya diha sa kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga mao yang tumong mo yang tuyo alang kanato. So repress na sab ni nato mga igsoon, no? May tungod sa kaluwasan, no? Balik ko na ko continuation ni siya sa verse 1 to 3, no? Dito na mention unsa ka total depravity gyud ang tao, no? Grabe gyud ang pagka makasasala. So dinita sa dili pa ta mapadayon mag-ampo na kita mga igsoon. O Dios amahan labing gamahanan dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios nga ikaw among Dios, ikaw among amahan nga mahigugmaon maluloy-on Ginoo. Lord, kung wala ikaw, dili kami maabot nini, dili ni maoy dangatan sa among kinabuhi. Apan salamat sa pagka maluloy-on nimo. Salamat sa imong pagkadako sa imong grasya Ginoo nga gihawas mo kami ug ania kami karon nag-enjoy sa panalangin mahitungod sa katamis sa imong pulong nga maghatag ka na mong kaayuhan o maghatag ka na mong kalig-on o kadasig Ginoo. Lord, padayon ka mamuhat ang imong balangin espiritu Ginoo, mamuhat sa matag usa. Andama among kasing-kasing ug among espiritual nga mga mata nga maklaro ug masabtan namo nga tin-aw ang lunsay ni mga pulong nining kagabion Ginoo. Dalaygon ka, ikaw among saligan nga magadumala sa tanan kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen, mga igsoon. Okay. Ato ning giuluhan o dako kayo ang atong Dios, no? Dako kayo atong Dios. Kabalo man ta ni ana mga igsoon. Kaya ang atong Dios labing gamahana, no? Nagbuhat sa tanan, subirin sa tanang panghitabo, no? Kabalo siya sa sunod nga mga hitabo, no? Advance mag-isip, no? Bal-an na niya unsa ang sunod nga mga hitabo. So ingana ang atong Dios apan labaw sa tanan, no? Ania ang kadako sa atong Dios nga atong pagahisgutan karon. Ang unang punto, dako kayo ang atong Dios nga nagpabati sa dako kaayo niyang gugma ug kaluoy nga walay ikakumpara, no? Nothing can compare, no? Paghigugma nga bisan ang kinabuhi iyang gibuwis, iyang gihalad, iyang gi-offer, no? Bisan masakitan man, masakit man, bisan maulawan man, no? Pan kabalo siya, no? Kabalo siya nga alang kini sa kaayuhan siyang gigugma nga mao ang katawhan, no? Kay pagkahuman ni ana siya ibayaw, siya malipayon, siya madaugon sa iyang pagbuhat niya ana mga igsoon. So gusto niya nga hawason kita kay kabalo siya nga wala laing paagi kundili mao ra gyud ang pagpabati sa iyang dako nga gugma ug kaluoy. Pinaagi sa pagtugyan sa Dios sa iyang pinangga kayo nga anak aron mamatay hulip kanato puli, no? Exchange, no? Sa ato unta kita unta dapat, no? Unsa ka kasakit, no? Ang bation sa Dios, no? Nga naluoy man gani siya kanato nga dili ug wala man kitay angay nga iyang kaluy-an.
unsa pa ka no ang iyang anak na gyud nga angayan sa tanan niyang paghigugma. Kita gigugma sa Dios, gihalaran sa dako kayong gugma nga bisan dili ta ngayan. Unsa pa ka niya kahigugma ang iyang anak nga grabe ang tanang paghigugma, ang tanang kaluoy mo dapat niya maangkon pero unsa ang nahitabo siya ang nag-antos alang sa atong dapit. So kasakit imaginon mga igsoon no ang gipakita sa Dios iyang demonstrate iyang gihulagway iyang gibiyagyag unsa siya nga klase nga mahigugma no kita higugmaon sa Dios unsa day naa nato mga igsoon dili ang bisan unsa nga naa nato kun dili kita ang pinaka-espesyal sa tanang binuhat sa Dios na bisan nasubo siya bisan nasuko siya bisan nagbasol siya nga gibuhat niya ang tao apan dili niya mapugnan ang iyang kinaiya nga mahigugmaon maluluyon sa mga tao bisan nga dili mga angayan. So muna ang atong Dios dako siya kay nagpabati sa dako kaayo niyang gugma ang kaluoy nga walay kumpara og sa ikaduha dako kaayo ang atong Dios bisan sa dako natong problema. So muna atong gininhisgutan atong niagi total gyud nga pagkadautan bisan gani sa verse 5 bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan. Patay na dili na siya himalatyon pa kun dili patay na ang dimensyon no kung sa hospital medyo buhi-buhi pa gani ang masultis na tagtungod buhatan ninyo ang tanan mabuhi lang no ug mao po na pasalig sa doktor no buhaton na mo ang tanan pero kung patay na give up na sila no hope na no muna mga igsoon kung patay na wala na gayoy paglaom pero sa Dios no dili tiaw kini mga igsoon kay nakita niya ang matinding pangangailangan gyud sa tao no kay ang tao wala gyud kahimuan alang sa kaluwasan mahaw-as didto sa espirituhanon nga pagkapatay no pagkabuta pagkasalaag no dakong makaluoy gyud ang tao nga nagkinahanglan sa dakong kaluoy sa Dios. So muna dako ang atong Dios bisan sa dako nato nga problema. No? Kung sa tawhanon ug sa bisan unsa ka bright nga pamaagi ang tao wa gyud kahimuan. Kung walay kinabuhi, walay chance, walay paglaom, walay mahayag nga kaugmaon. Gawas kong manghimasok ang Ginoo sa atong kinabuhi. No? Kaya ang atong hingpit ni pagkadautan, apektado tanan, walay solusyon, walay kahimuan. Bisa kung saan pagpaningkamot sa tao, dili gid niya maabot, no? Dili gid niya maabot ang kahimayaan sa Dios, dili niya maabot ang kaluwasan, no? Sa ikaduhang kinabuhi. So muna mga igsoon, dako kayo ang atong Dios nga nagpabati sa dako kayo niyang gugma ug kaluoy nga wala ikakumpara bisan sa dako natong problema ug sa ikatulo dakong paglaom ang iyang gitagana alang kanato. Unang sa word diha nga atong gibasa kaniya nga mabanhaw kita uban kaniya og maghari. No gipahayag niya ang iyang dakong gugma aron hatagan tag buhing paglaom, dakong paglaom ang atong Dios nga dako wala ni give up kanato, no? Wala niya ni give up. Ang doktor give up na, no? Panahon nga makita niya nga patay na ang pasyente apan ang Dios wala niya gi-give up, no? Iya pagid gihapon nga gitagaag solusyon siya ang naghatag og buhing paglaom ug bag-ong kaugmaon no sa ngana kadako ang atong Dios pwede gani hatagan sa kinabuhi ang mga kalabira no ug bisan gani ang mga bato pwede niya himuong anak no muna ang atong mabasa sa Ezekiel chapter 37 verse 1 to 10 no verses 1 to 10 nga mahitungod sa mga nagpasad nga bukog nga didto sa walog mga bukog pa gyud nga uga na kaayo pero ang Dios iyang gitagaag kinabuhi na tingala na lang si Ezekiel nga aduna may nagkinanaas kun sa man mo dito nga ang mga bukog nga uga kaayo ug sa pagtan sa verse 8 gani gingon diri verse 7 ug 8 busa misulti ako sumala sa gisugo kanako samtang nagsulti ako may nabati akong
kinanaas ug nagkauli ang mga bukog ug nahimong tibuok nga lawas. Sa pagtan-aw ko may mga ugat, unod ug panit na kini apan dili pa mo ginhawa. Unya giingnan ako sa Dios, tao sultihi ang hangin nga ako ang Ginoong Dios. Nagsugo kaniya sa paghuros ug sa paghatag og ginhawa nining patayng mga lawas aron mabuhi sila pag-usab. Busa misulti ako sumala sa gisugo kanako ug ginhawa na sila ug nabuhi ug nanindog hilabihan gayud sila kadaghan. Unya giingnan ako sa Dios, tao kining mga bukog mao ang katawan sa Israel. Miingon sila, ang mga bukog miingon, uga na ang among mga bukog, wala na kami paglaom, wala nay kaugmaon. So kinsa bugoy magkaingon nga kana sila mga bukog, mga dry bones, no? Dry pa gyud, di pa gyud yung nga napay bilin-bilin nga wet, ha? Basa, no? Si dry pa gyud ang i-mention, no? Makita ginato ang pagkawalay kahimuan, pagkawalay paglaom apan pwede gayud buhion, tagaan ug paglaom sa Dios. Ang mga walay paglaom ug walay hayag nga kaugmaon, no? Una mga igsoon, sa Mateo 3:9 usab dingon diri mo nagdahom ba kamo nga kay kaliwat kamo ni Abraham maluwas kamo. Kani ang context nini mahitungod sa mga parisiyo nga nagpakaroon ingnon, no? Mga hipokrito, no? Pirmi gid sila masawayan ni Ginoong Hesus nga sila mga hipokrito, no? O kini sila mga hambugiro kayo, no? Para sa ila sila ang maluwas, sila ang right, no? Sila ang piniling katawhan, no? Apan giingnan sila diri, sultihan ko kamo makahimo ang Dios pagkuha nining mga bato aron himuong mga anak ni Abraham. So bato, no? Bisan ang mga bato pwede kaniya ihulit sa mga wala magpaubos, wala mo salig, wala mo ila kaniya mga igsoon. Ezekiel gani sa Ezekiel 36:26, no? Kita bisan gahi og bato, no? Pwede niya hatagan, pulihan og bag-ong kasing-kasing, bagong espiritu ang ingon diri, hatagan ko kamo bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu ug kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato ug ilisan ko kini kasing-kasing nga masinugtanon. So muna ang kaya mahimo sa atong dako nga Dios nga may dakong kaluoy, dakong gugma nga bisan sa kadako sa atong problema kaya niya kita tagaan og buhing paglaom ug bag-ong kaugmaon. So muna ang dakong paglaom nato mga igsoon. Gibanaw kita niya uban kang Kristo, naluwas kita tungod sa grasya sa Dios. Dili ang atong buhat mo nakakuan luwas ka nato. So gibanaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya didto sa kalangitan, maghari uban kaniya. So dili kung unsa ta kayano diri didto uban ta sa iyang paghari, no? Kay nabanaw si Jesus ang makatutok usab to those who put their trust in the Lord Jesus, no? Mabanaw usab. Mao na ang pinaka-importante sa tanan, no? Usahay ang atong focus dinhi man sa kalibutan, no? Tanan panginabuhi diskarte ug naara diri ang atong achievement ug naara gid diri ang pinaka-importante kay di pa man nato makita mao gid pirmi ang atong murag may na lang ta mo kanta sa kuan kanang kanta nga dili ko ibaylo ang presensya mo Jesus pero sa tinuod, no? Magsoon madani gid ta nga diri ang importante mo na ang priority pero di ay ang pinaka-importante kaning atong pagtuo ni Ginoong Hesus ug ang iyang paghatag ug buhing paglaom kanato nga banahon ug maghari kita uban kaniya. Sa verse 7 gibuhat kini sa Dios aron sa umaabot nga mga panahon ipakita niya ang naghingapin niyang grasya diha sa kaayo nga iyang ipakita kanato pinaagi kang Kristo Hesus. So napud gyud mas grabe pa gyud nga madawat naghingapin pa gyud nga grasya, no? Dili lang kini atong nadawat. No ingana mga igsoon kadako ang gugma ug kaluoy sa Dios kanato mga igsoon. Ang grasya usab, no? Naghingapin ingana, no? Ingana ang atong Dios nga atong gialagaran. So unsa may connection ni Ginoong Hesus nga pirmi may na siya man gyud ang nadamay, no? Nalambigit sa atong mga problema kalisdanan, no? Una, espesyal ta nga gibuhat sa Dios o gibuhat ta niya sama sa iyang dagway o gibuhat ta para kang Ginoong Hesus. Diba? Muna ang giingon sa Juan, walay nabuhat bisan unsa kun dili pinaagi kaniya. Diba? Tungod kaniya ug alang kaniya. Galing lang pag-abot dito sa unahan
apan ang katawhan wala mo ilag kang Ginoong Hesus, no? Gani gilansang man siya sa cross. So wala mo ila. Wala na siya nailhi. O aya din nato na basa nga ug apan kadtong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo sila mga anak sa Dios dili sa tawahanong paagi. Ang Dios mismo mo'y naghimo kanilang iyang mga anak. So gikan tas anak kadautan, generation to generation ang atong kaliwatan, kaya tawo ason sa Dios ug sa pinaka-imposible ug milagro kaayo nga mahimutang anak sa Dios, mahimutang mga matarong sa iyang atubangan ug kana walay lain tungod sa kadako siyang gugmang kaluoy ug grasya pinaagi kang Ginoong Hesus. Sa verse 8 ug 9 kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kundi gift gasa sa Dios. Busa walay makapasigar mo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. So dili na kay nakutas umi kuha na kay ni common na kay nato apan no dako kay ni nga barugan sa atong doktrina nga ang kaluwasan iya ug iya ra gyud sa Dios. Grasya, pagtuo, kaluwasan, walay work, walay pabor, no? Kay maayo ka, paboran ka, wala, gasa lang, no? Kung naa may work, mahilambigit gani ang work, na maklaro na to, nga mahimo ng karibal, mahimo tang karibal ni Ginoong Hesus sa iyang pagka manluluwas. Kay kaya man ni muluwason ang imong kaugalingon sa imong pagkabuotan, no? So, karibal na mo ni Jesus, no? Si Jesus mao ang savior of the world. Kapod savior ka sa imong kaugalingon. So, dili gyud na work, wala gyud kabahin ang work, kundi resulta nga kita luwas na, nga kita may buhi nga pagtuo sa Dios. So, kung dili grasya, disgrasya ang dangatan, no? Disgrasya ang dangatan kung dili ta magtuo, kung dili ta magpadayon diha sa grasya. Sa verse 10, mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga moyang tuyo alang kanato. So muna ang design sa Ginoo alang kanato. Nga magbuhat kita sa maayo nga moyang tuyo kanato. Gibuhat kita nga may sama kang Ginoong Hesus. Christ likeness, no? Through Jesus, for Jesus, and like Jesus. So muna ang atong ang tuyo sa Dios alang sa mga tao nga bisan unsa pa ka dautan, no? Kaya luwason, hawason sa atong dako kaayo nga Dios ya siyang gugma, no? Sa Colosas 1:13 kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit ug gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Sa aron maluwas, mapasiguli sa hustong relasyon sa Dios, apan mga igsoon gikinahanglan ang mudawat sa kaluoy niya, no? Naarang iyang kaluoy, naghulatra apan kun walay mudawat, dili usab kini maghatag og kaepektibo sa mga tawo nga taman lang nga nakabalo. Episodos 4:5 apan dako kayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Gibalik na ko magison apan bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanaw kita ni uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios ug mao na dayang mga igsoon mabuhi na din ta espiritual, no? Kay giluwas ta gikan sa gahom sa kangitngit o gidala sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Mapasaylo ang atong sala, no? Erase, no? Walay sala nga magpabilin, no? Erase gyud tanan, no? Ato na lang ng hunahuna nga guilty pagyapon ta, basulo na to tong galingon nga nabuhat man ako to apan sa Dios. Ingon diri sa Roma 4:7. So bulahan kayo ang mga tawo nga gipasaylo sa Dios sa ilang kalapasan ug gitabunan ang ilang mga sala. Bulahan gayud ang tawo kansa mga sala dili na hinumduman sa Ginoo. So kung namay mo inject sa imong hunahuna nga naapar ka ani dili ka ngayan, na inject sa imong hunahuna ang kaaway or ang imong kaila, no? Kaila nimo, no? Hinumduman nato nga pag ang Dios imong kinasing-kasing gipangayo ag pasaylo, gihinulsulan ang Dios muhinlo, mutabon, mo erase sa tanan nimong kasalanan, pinaagis ang dugo nga gihalan, gipaagas kinabuhi nga gihalan dito sa cross mo. So
So gawas no usab kita sa gahom sa kaaway, no. Giluwas kita gikan sa gahom sa kangitngit, no. Ang mahimutang pag-o binuhat diya sa Dios ang nahiusa kang Kristo Jesus bag-o na siyang binuhat ug ang daan milabay na. So makadawat sa balaang espiritu, moabot ang balaang espiritu sa tao nga nakadawat sa kaluoy ug gugma sa Dios, mituo minawat ni Ginoong Hesus. So nindot kayo ang atong kanta gani, no. 10,000 reasons, no. You rich in love, ang Ginoo, and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind, no. Una atong challenge na to mga igsoon, no. Habang may panahon, habang may buhay, no, may pag-asa para sa atong mga minahal nga mga gahi ang kasing-kasing. Our God is big and great and mighty. His love is great, no. His mercy is great. His grace is great. So our great God, dako ang atong Dios, muna nga pray, share og atong ikinabuhi si Kristo. Ang kita ang kahayag ug asin meaning kalibutana, mudan-ag usab si Kristo Jesus sa ilang mga kinabuhi. So, sa atong conclusion mga igsoon, dako kayo ang atong Dios nga nagpabati sa dako niyang gugma ug kaluoy nga wala gayoy ikakumpara, walay makasama sa iyang pagkadako. Bisan sa kadako sa atong problema, gihatagan kitag dakong paglaom. Mayang gitagana kanato mabanhaw ug maghari uban kaniya sa kalangitan. So mutuo ba ka muna na mga igsoon? Mutuo kita kay kana mao ang giingon sa pulong sa Dios. Amen mga igsoon, magampo ta. Labing gamahanan nga Dios, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Ikaw ang among Dios nga dako nga among gilagaran, walay sama sa pagkadako sa imong kaluoy ug gugma sa imong pagpabati kanamo ug among na-experience kana Ginoo. Lord, wala usay imposible kana nga mahitabo sa among mga minahal sa kinabuhi nga wala pa diha kanimo Ginoo. Padayon namo sila ginaampo, Lord, ang mga duol namo sa kinabuhi, among mga higala, Lord, among mga sakop sa pamilya Ginoo. Tabangi kami nga ang among pagpanulti, ang among pagpanglihok-lihok, ang among pagkinabuhi. Lord, madan-agan sila o sila usab magrasyahan, gamiton nimo mga sitwasyon, gamiton nimo mga katawhan nga mapakaylap o mapaabot sa mga tao ang pagkadako sa imong kaluoy grasya, ang pagpakita sa imong dakong gugma nga imong gibuhat dito sa krus. Salamat, gibuhat mo kini Ginoo, makausa og alang sa tanang panahon. Ang ka-epektibo ni Ginoo, Lord, alang sa tanang panahon Ginoo. Himo Ginoo, Lord God, nga kanunay kami, Lord, magmainiton sa pagpaabot niya na sa among mga kapamilya kaila, Lord, himo Ginoo nga amo kanang lifestyle, Lord, ang mag-proclaim sa imong pagkamaayo Ginoo. Lord, ikaw ang among Dios nga sovereign nga among gialagaran, mao lang gyud ang magagiya, magatabang, Lord, ug mag-andam sa mga tao nga imong bagamiton nimo ang among kinabuhi nga sila maabtan sa mensahe sa kaluwasan Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa tanan, ikaw lamang, Lord, ang magtabang mo-grow ug mulig-on ug mudasigon kami, Lord, sa among pag-alaga diha kanimo. Kini among pag-ampong pagsalig ang mga pagpasalamat kanimo lang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.